Dito ko na. Yan, dito kami. Mana ay sila. Nakita rin yung Picture eh, ipagapas. Tibig ka na. Tara. Si Maria Tati. Maria Tati. Monica! Dali na mo. Hindi na rata dali. Anak ko. Ano yung bati? Baribaday nga way mo tubag. Sisa-sisa ng usa. Sari, malingkuranan. Hanggang gamay lingkuran na. Dala, kira. Kaya luto mo ni kami. Ako na. Napunta ko sa bahay. Ayun sa manana, iatubang sila o i-arres mga tao. So. Libot-libot sila. Libot-libot eh. Di oy. Ag kamera may libot-libot agdan eh. Adto man eh paisa. Diha nalaman o steady nila. Ingana nalaman. Dirin. Kusod ni taw ko diri. Yay. Dali, dapat ito, dili kuan. Ito, pero ano ko ng tuhod. Ako si kalahot. Uy, ang Bluetooth ha eh. Ang Bluetooth eh. Balik uputan. Balik uputan. Bluetooth uputan ba? Mukunik na sila. Kaya pag-himayat ka Maria, tukar yung sana rito. Sa di ka ako tayo pagkitag mga tao. Abot na siya was na dito kaya starring naman. Wow. Di ba nananawag siya. Si Norilyn ka. Norilyn. Shut up. Ha? Kami, ikaw na may picture? Panggol. Dili. Lahi na.
Ato ko nung pala ni mong Bluetooth. I-off. Live na. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga nandong kita karon sa Dios ng kaluoy ug sa atong mahal nga Birhen Maria, alam sa atong pag-ampo sa kapahulayan nga dayon sa kalag sa atong igsuon nga si Erin. Nabugto ang imong kinabuhi Isus ug gibuswak ang tuburan sa kinabuhi. Alam sa mga kalag ug ang kalawran sa kaluoy na ukap alam sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, Lumatog ka na Diyos ng kaluoy. Lupang tibuok kalibutan ug iwad mo ang imong kaugalingon nga rekanamo. O dugo ug tubig nga mibuswak gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy nga rekanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuswak gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy nga rekanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuswak gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy nga rekanamo. Nagasalig ako kanimo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ng ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian nga tuman ang imong pagbuot dinhi sa ta maingon sa langit. Maya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Mituo ako sa Dios nga mahal makagagahon sa tanan ug buhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako siyang anak nga bugto nga sa Jesucristo ang Ginoo nato. Ipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria Virgen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsag sa imperno sa katulo ka adlaw na banhawda sa mga minatay, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan makagagahon sa tanan, gikan dito mabalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, mito sa Santa Iglesia Katolika, pagambitan Santo Sigula sa mga sala, ngay pagkabihis sa lawas sa tao nga may kinabuhi nga dili magtapos gyapon. Amen. Tunhay nga amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Jesucristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Yang masulubong pagpasakit. Tungod sa iyang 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 masulubong pagpasakit. Tunhay nga amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Jesucristo. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit.
tungod sa iyang masulubong pagpasakit, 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 tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Tunhay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalago pa ka Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, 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 tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Tunhay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalago pa ka Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, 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 tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Tunhay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalago pa ka Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, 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 tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami nagasali. Samahan sa anak at sa Espiritu Santo.
Mituo ako sa Diyos naman makagagamon sa tanan nagabuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako siyang anak nga bugto nga si Kristo ang Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria Virgen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikonsad sa impierno sa katulo ka adlaw, nabanhaw da sa mga minatay. Misaka sa langit o nagalingkod sa to sa Diyos Amahan kagagahon sa tanan. Gikan didto mobalik siya ng paghukom sa mga bukog sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, mito sa Iglesia Katolika. May pag-ambitan sa santos igwala sa mga sala. May pagkabisag sa lawa sa tao nga may kinabuhi nga dili matapos yapon. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bunga sa tiyan nga ses. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga Jesus. Mahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Amen. Mga misteryo sa kahayag. Ang nauna nga misteryo sa kahayag, si Jesus gibunyagan dito sa suba sa Jordan. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, anak kanimo, bulahan ka sa babae, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Mahulay nga dayon, ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Hangtod sa kahangturan, Amen. O Isus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadaan tanang kalagat sa langit, labi na kalag ni Irene nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panaba. Ay kaduha nga misteryo sa kahayag, ang kasalo sa kana, si Jesus mipadayag sa iyang kaugalingon. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa po mo kaming makasal. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ahulay nga dayon, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Wang kahayag nga walay pagkakalong mudan ag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadaan tanang kalagato sa langit, labi na ang kalag ni Irene nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong nga misteryo sa kahayag, gisangyaw ni Isus ang ginharian sa Dios ug miauhag sa pagbago. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus.
kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Maghimaya bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawanakan kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Mahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irini o Ginoo. Hangtod sa kahangturan, Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadaan tanang kalag ngadto sa langit, labi na ang kalag ni Irini nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panapang. Ay kaupat nga misteryo sa kahayag, ang pagkausab sa dagway ni Jesus. Umabot ka na ng maging pinarikan, matuman ang iyong pagbuot sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na nagayang bulahan. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na tanan, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya. Sa oras sa among ikamatay. Amen. Magmaya ka Maria, natulog ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa sumpay na
tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala. tiyan mga Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak nimo. Bulahan ka sa mga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak nimo. Bulahan ka sa mga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak nimo. Bulahan ka sa mga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Mahulay nga dayon, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahulay na dayon, ihatag mo sa kadang Eriteo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadaan tanang kalag ato sa langit, bina ang kalag ni Irene nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalima nga misteryo sa kahayag, ang pagbugna sa Santo sa Eucharistia. Ang namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Kadang-kadang sa tagadaw, ihatag ka namin ang gawa, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasalanan namo, dili mo kami ibigay sa kanuray, mo aluwa sa pagkadapan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, Puno ka sa grasya, ang sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Mahulay nga dayon, ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Magpahayag ay pagkapalong na ng kanya. Hangtod sa hangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadaan tanang kalag ngadto sa langit, labi na ang kalag ni Irene nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Maria, anak sa Dios nga mahan. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sa Diyos nga Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, templo sa Sagrada Santissima Trinidad. Maghimaya ka Maria, gipanangkon sa walay guling sa sala nga panulundon. O Maria, gipanangkon nga walay sala.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. O Maria, gipanangkon nga walay sala. Ikampo mo kami nga nagdamog kami. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. O Maria, gipanangkon nga walay sala. Ikampo mo kami nga nagdamog kami. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Ang hulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Amen. Maluluyon o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Irene nga binunyagan, nga namatay ka tungod kaniya, namatay gisakit ka sa krus. Jesus ko, tungod ang daghanan nga singot ug dugo, nga gisingot nito sa huerto. Tungod sa pagtangkalin sa imong halangdon nga naong. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong napuno sa dugo nga gilarawan sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tangkalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pabuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Matamis ni Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong mapaituyamot ng mga kasakit, luwason mo ang kalag ni Irene sa mga kasakitan nga giantos niya, o papahulayon mo siya sa imong himaya, nga walay katapusan. Amen. Ginoo, kaluy-an mo siya. Jesucristo, kaluy-an mo siya. Ginoo, kaluy-an mo siya. Jesucristo, dunggon mo siya. Jesucristo, patalinghugan mo siya. Diyos nga mahan sa langit. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Diyos nga Espiritu Santo. Santo suyamot nga Trinidad usara ka Diyos. Santa Maria. Santa nga inahan sa Diyos. Santa nga Birhen sa mga Birhenes. Inahan ni Jesucristo. Inahan sa grasya nga Diyos nun. Inahan nga putli uyamo, inahan nga ulay kaayo, inahan nga wala hilabti, inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa mayong pagtambag, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunobos, Birhen nga buutan uyamot, Birhen nga tapos daygon, Birhen nga makagagahong, Birhen nga maluluyon, Birhen nga malig-on, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hingtungdan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga halangdon, baso sa pagkadibutos nga masaulugon, rosa nga mistika, tori ni David, tori nga tipusa, balay nga bulawan, arka alyansa, pulta sa langit, bituon sa kabuntagon, kalipay sa mga nagsubo, mananabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga angheles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propitas, hari sa mga martires, confesores, hari sa mga virhines, sa mga santos nga tanan, hari nga pinanamkon sa walay sa sala nga panulundon,
Hari sa mga sagrado suyamot nga rosaryo, hari sa kalinaw, Kordero sa Diyos na kuha sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos na kuha sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos na kuha sa mga sala sa kalibutan. Pasakop kami sa imong panabang, Santo Inahan sa Diyos, dili mo biyaan ang paghamyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Pasun mo kami Ginoo sa nga tanan namong katalagman, o Berhen sa gihapon, gugmaon o bulahan. Igampo mo kami, Santos Inahan sa Diyos. Orin mo, sa gatugyan kami kanimo Ginoo sa kalag ni Irene, aron kung patay na siya sa kalibutan, walay katapusan, pasayloon ang mga sala ngayang nabuhat, mabuhinta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo, angtod sa kahangturan. Amen. Maghimaya ka rin na inahan sa kaluoy, kinabuhi ginatamis ikaw ang gilauman namo. Maghimaya kang nagpanawag kami kanimo ang mga gihinginan nga anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagaagulo, nagapanghila kami din hininingulog nga luhaan. Nan Senyora among mabalangko, ilingi ang mata nga maluluyon. Kunubos na ipangingilin, ipakita ka namo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Inahan ka santo sa Diyos, igampo kami tapos sa magisaad ni Kristo yapon. Amen. Santo si ka nga Diyos, santo si ka magkagagawam, santo si nga kamatayon, kaluyan mo siya. Santo si ka nga Diyos, santo si ka magkagagawam, santo si nga kamatayon, kaluyan mo siya. Santo si ka nga Diyos, santo si ka magkagagawam, santo si nga kamatayon, kaluyan mo siya. Tungod sa timaan Santa Cruz, sa among mga kaawagin mo kami ng Diyos na. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Senyor Diyos ko, naginulso na ako sa kong mga sala nga tanan, busa nagasaad na kung madili na makasala pag-usap. Di kaya na maghagilan sa pagpakasala, Diyos ko, kaluyan mo ako, kung milaom ako nga pagwadon kong mga sala nga tanan. Amen. Nugina sa mga kalag sa purgatorio. Ginoo kong Kristo, makagagawang nga Diyos, manggiluyan, nga walay sanglitan, may ligugmaon sa mga tao, pamatia, mga pag-ampo ko. Sa kalag ni Irene, o ang mga purgatorio, nga nangilaba kanimo, o nangaluoy man kanila sa pagnovena, aron sila nga tanan, pamuhian mo sa makuli nga tuod, nga bilangguan nga kalayo sa purgatorio, kundili maayo nga unahon mo ang mga gisakit, tungod ka nako nga sa dugo nga hingkalintan o gilangan-langanan sa mga tao, pamation mo na mga tipalangit na o labi pa, ang gipakimaluoy ko kanimo, ang nasakitan ko o ang nasakit ka nako, panabangan mo ang mga may sala nga mortalis aron pagbasulan ang iyang mga sala, o gatagan naman ako sa imong santos nga grasya, aron dili na ako makasala pag-usap, makagsunod gihapon sa imong santos nga buot ug mao'y donggon ko ang makaayos sa among kalag. Amen. Mga di kitag tulo ka mahanamo, tulo ka maghimaya ka Maria, tulo ka pahulay nga dayon, tungod sa pagtahod ta kang Senyor San Jose nga ipakimaluoy ta ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Ahulay nga dayon, ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo, angtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus.
Ahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyano nga si Jesus. Ahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Mudan kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyon sa ikatulog ka adlaw. Makagagahong nga Dios o Ginoo namo, imo kaming tugutan sa among gipakimaluoy kanimo. Gilauman namo nga imong itugyan ug hatagan mo kami sa among gipangamuyo ug kaluy-an mo na ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio aron manaka sila sa langit tungod sa mga balaslan nga buhat ni Señor San Jose nga manlalaban kanila ug labi pa tungod sa walay ingon nga kasakit nga gibati ni Santa Maria sa pagkamatay mo na sa krus. Sa imong atubangan pailhon mo na ang mga makasasala ug uyunan naman ako sa gipakimaluoy ko kanimo nining novena kun angay sa imong santos nga buot ug makaayos among kalag. Amen. Karon mga muyo kita kang Hesukristo kang Santa Maria Virgen, ipakimaluoy ang kalag ni Irene aron loson siya sa mga kasakitan, magpuyo na siya sa pahulay nga dayon. Sa imo mga kamot amahan ang among karong igsuon itugyan dawata siya sa paraiso malaumon kami o Ginoo. Salamat kaayo gugma maimong gipakita sa buhi pa siya. Ligo na kami sa pagtuo, hiusaha kami o Ginoo. Salamat sa imong kaayo gugma nga imong gipakita sa buhi pa siya. Ligo na kami sa pagtuo, hiusaha kami o Ginoo. Magampo kita sa Dios ang amahan sa kaluoy alang sa tong igsuon labi na kang Irene nga gitawag ni Kristo pinaagi sa kamatayon tungod sa imong kaayo pasaylua sa siyang tanan. Ginoo dongga ang among pangamuyo. Hinumdumi ang mga maayong buhat ni Irene yang nahimo da sa pagtuo. Dawata siya nga mahinangpon nganha sa kinabuhing dayon. Magampo usab kita alang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa tong igsuon. Hupaya kami Ginoo sa among kabuo. Kun asa imong gugma ang kahawang ug kamingaw sa among mga kasing-kasing. Dugangi ang pagtuo ug lig-ona ang among paglaom kanimo. Magampo sab kita rin atong pagpanaw sa kinabuhi, lig-una kami ug himoa kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo. Kun ang among kasing-kasing sa paglaom nga madangat namo ang langit uban sa among igsuon nga si Irene. Magampo kita.
O Ginoong Diyos sa tanang kaluoy, patalinghugi ang among mga pag-ampo, o kaluy ang imong anak nga si Irene nga imong gitawag, gikan ning kinabuhia, dawata siya sa katilingban sa imong mga santos, diha sa ginharian sa kahayag ug kalinaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyon. Mahilig ugmaon uyamot nga Hesus, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon sa kalag ni Irene ug ang mga kay sa pagpanubos mo kanamo, giula mo dugo gipapagdupa ka sa krus. Amen. Kristo tungod sa masulog nga pagsingot ug dugo sa imong santos nga lawas nagatabid sa yuta, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo kong Kristo, tungod sa makauulaw nga pagtampalin sa imong talahoron nga naong, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo kong Kristo, tungod sa makulit nga tuod nga paghampak sa imong santos nga lawas sa kahaligi nga bato, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene o purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi Ginoo kong Kristo, pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok nga milagbas sa imong santos nga ulo, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo kong Kristo, tungod sa masakit na paglakaw mo, nagapasan sa mabugat uyamot nga krus, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo kong Kristo, tungod sa maambong nga naong mo nga napuno sa dugo, magipahiran sa panyo ni Santa Veronica, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo kong Kristo, tungod sa mahal nga panapton mo nga nadugo og gihukas ug gilupig kanimo sa mga banyaga nga Hudiyo, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ginoo kong Kristo, tungod sa mong santos nga lawas nga giunat ug gidupa sa krus, kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit.
Ginoo kong Kristo tungod sa mga tiilog kamot nga gilagbasan sa maidlot nga lansang kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Ama namo nga naka sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ginoo kong Kristo tungod sa kasing-kasing nga gilagbasan sa maidlot nga bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Irene ug ang mga kalag sa purgatorio. Ama namo nga naka sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong ginharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Mahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Amen. Pamati makasasala, manggiluy-an tabangi kami og ipakimaluon. Ania kami sa purgatorio sa higdaan nga kalayo, ang labi nga nasakitan ng Diyos dili hikitan, gisakit kami sa tuman o dili ninyo kami tabangan. Walay kasakit o kaguol, cross o uban pang mauol nga ning tupong sa imong landong ning gibati na mo karon, mao ray may kapahulay ang imong kaluoy ug taba. Alaot kami ay Diyos, ay kalayo nga mabaskog ay balatian buhi gihapon ay kalayo nga matarong, ano sa kana matapos, sustisya nga dili maantos. Itaak kining kaguol, ang kala sa gibati wala mo gunaw na ang mga isip kong kulang, tuman na ay mga langit, inyo nang papahulayon. Amahan ko mga kaigsuunan, hain ang inyong kaluoy, gitabangan ninyong ubanog ako, pagkahikalintan, maluoy inyong limusan, bisan sa pagampo lamang. Ay anak ko nga makalit, sul nga ang amahan mong gisakit, walay buhat o dili pagdayan, pagtuman ning kalibutan, mga singot o kabudlayan, tamdan nag imong kaluyan. Kahakan mo dili ikabana, katungdanan mo justisya kay ang tugon nila mo tumana, tungod sa dako mong kataka pagmatao kay sa buhat sa kaluoy. Mga igsoon kong Kristiyanos, dungga kining binako ko kung arang tuyoon ninyo gawson kami ning kalabuso, sa misa ug mga pag-ampo inyo kanamong itabang. Ang labi nga sakripisyo nga anak sa Dios nga mahal gamito ninyo gitabang pagawas ning kagulanan ingon man silang santos nga balatukan. Kristiyanos ug mga abyan ko, pamati ning tinuo ko aron kami sa Dios tugutan ug sa sala inyong biyaan aron namong iabtan ang sa langit nga papahulayan. Pamati makasasala, manggiluy-an tabangi kami og ipakimaluoy. Pag-angko, Senyor Dios, ibilin mo kanamo ang mga timaan sa pagsakit kanimo o sa pagsapot sa imong santos nga lawas sa mahal nga sabanas, gikan kang gitangtang sa krus ni Josep o Nicodemus, nga maoy ginamatyan mo o sa masakit nga paglubong sa iyong bililhon nga lawas, padangaton mo kami sa paghimaya, sa santos nga pagabanhaw mo, naghari ka sa langit, sa walay katapusan. Amen. O mga santos nga negosyon, ang kalag ni Irene, nagampo sa Diyos, aron pasayloon. O mahal nga Birhen Maria, inahanam mo nga matuod, matinabangon ka man gayod, o dalangpanan ka man ukod. Birhen ka sa mga birhenes, sari ka sa mga martires, sari ka sa mga munhis, makalilipay nga matamis. Ayaw Senyora pagtagda, ang iyang pagkamasalay poon maulamang ang tanawa, kainahan kang matinabangon. Bisan matuod dautan ug sa sala labing daghan at dili mo siya pagtalikdan.
Inumdumi ang imong anak, nagisakit sa mga Hudiyos, kanamo mo'y nagtubos, ug sa kasakit mo'y nagantos. Dili mo siya paghikalimtan, kay ikaw man ang gisaligan, ug sa oras nga tanan, nagsangpit sa imong ngalan. Bisan anak mo nga makalit, kining among ginaampo, ang kasing-kasing na may gipilit, kining ubos na mong pagpangalyo po. Dungga mga patriarkas kining among pagpangalyo po kay kamo man ang abogado sa kalag ni Irene. Mga konfesori sa gukuma ang kalag ni atong patay na labi ng santos nga debosyon niya kining pagampo ayaw kawanga. Mga Birhenes, tabang kamo sa kalag ni Irene kung nanaaman sa purgatorio sa himaya dadun ninyo. O kamong mga kasantusan o mga kasantasan, dili ninyo pagtalikdan sa makalulu nga pagkabutang. Umahal nga among patron, Senyor San Jose, kalawata ang imong ulipon, imibulag na kanamo karon o sa kalipay imong dadon. Walay kabilinggan nga ning bulag, walay unsa man nga kasilag, lawas ni hasta kalag kanamo daan nga gisaan. Umatamis nga Isus, maluloy-on ug manunubos kining pag-ampo na mong kabos, ikaw na ang magtubos. Ginoo, luwason mo ang kalag ni Irene, ang kaluoy anaaman kanimo ug ang kalag tinubos mo. O mga santos nga debosyon, ang kalag ni Irene, nyugampo sa Dios aron pasayloon. Orasyon. Diyos o Ginoo ko, manunobos ko, bisan dili tapos kining pag-ampo, luwason mo na ang kalag ni Irene nga imong ulipon ug imong gitawag, ug miatubang na sa imong hulukmanan, dadon mo na siya sa imong himaya nga walay katapusan, uban sa mga santos nga imong pinili, nga nagpuyo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Mahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo. Langit nun og tunhay nga amahan padayon na si Irene, nganha sa imong paraiso ang tunhay mong ginharian, kung sa iyang tawhanon o kahuyang o kakulang, natipas siya subay sa dalan sa katarong, sa dinhi pa siya sa kalibutan. Nangalyo po kami kanimo Ginoong Hesus, banguna siya among tunhay ug maayong mabalantay. Masana siya og dada, uban sa imong panon, kini among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo uban sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mga anghel sa kalangitan, tabua si Irene, San Miguel Arcangel, Tutuli siya, Mama Mary, palihog dada siya ngadto sa imong anak, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Pahulay nga dayon ihatag sa kalag ni Irene o Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Amen. Pagdaygon kang imong kaulay karong sa katapusan, katahom o kanyagan, kanimo rin ang langit nun Maria Virgen nga walay ingon, ang kinabuhi ko ihatag kasing-kasing ko kalag. Kaluy kami inahan, dili mo kami pagabiyaan. Ave Maria Purisima. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Luwasa kami, Senyora, sa among pagpakasanan oras ang mahal nga lawas sa among Ginoong Jesucristo, nga magbalantay sa among kalag aron dadun sa kinabuhing dayon nga walay katapusan ninaot kaunta.
O Maria, inahan sa grasya, inahan sa kaluoy, panalipdi kami Senyora sa among mga kaaway, karon nga buhi pa kami og sa amin bendito, pagdaygon og sa ulugon ang ni Maria nga Santos Iyamot, nga gipanam nga wala hilabti sa sala nga panulundon. Sagrado Iyamot ng kasing-kasing ni Jesus, Putliw Iyamot ng kasing-kasing ni Maria, Sagrado Iyamot ng kasing-kasing ni Jesus, na mayong Patriarka, Senyor San Jose, San Joaquin, Santa Ana, karunog sa mga tuig, sa katuigan nga tanan. Amen. Buhi sa kanunay, og di ko hingkalimtan, ang gugmang gibati ko, nga ani-aning dughan, bisan giyamiran, bisan og gitama, mulang buo, muli pangkay, ang gugmang matuod di mamatay, tuin taon ako, salig sa gisaad mo, gugma kining way pagkalaya, bisan iban sa luha, kung ang kasing-kasing ko sa palad sakiton, dito sa kalangitan ko ikaw paaboton. Tuin taon ako, salig sa gisaad mo, gugma kining way pagkalaya, bisan iban sa luha, kung ang kasing-kasing ko sa palad sakiton, di ngitan ko ikaw abuton, dito sa kalangitan ko ikaw paabuton. Pahulay nga dayon ni o Ginoo, dahil pagkapanong ulan ag kaniyahang sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Madyong gabi natong tanan. Makpuhon. Oy, agatong misa bakon Rikim alas 2. Hanggang sa lipat ka mga Diyos, mga alumni media at tunata kayo magawa ang pari dito. Rosario rata, karon pa Rosario magpanihod to. Ang pulis ay mag-Rosario tagsado. Karon na di tama kuan. Kapitan ko kay. Wala pinakay tabaw. Yots. Hi. Tina Yots, hi. Wait.
Bingka, sama na kompleto. Kuha pa ko. Yan, patente dito yun ah. Patente dito. Patente dito. Patente dito. Patente dito. Ano na eh? Wala, partira tintin eh. Tintin nga. Ah. Shout out Tintin. Tintin, idol. Tintin. Oy, wala pa Si, picture ko kasi. Ayaw ko. Sige na, dahil picture na itong RC. Ayaw ko kabahan niyan. Bingka. Bingka. Bingka, ate. Ay, baka pag-umisan ko sa bata. Kanala kaya habi, kanabi. Karere kaya habi. Kanya habi, sinabuhan. Terbuka dia. Isla po doon. Oh, ada dah. Yan, alam laga Ako na po yung giting-tingan ba? Kuya, buda mo. Wala mo. Sada awal nagliwang. Mukha ka lang naman yung ang ingkit sa bingka. Data ano videohan ang dua ka-aktor. Dua ka-aktor. Ang dua ka-aktor. Oh. Nakita sila. Siksi mo yung diriwa. Nawala lang Sandara nga sa videohan. Buwang mo si John. Wala ako, i-focus na ako sa basa. Pag-kiss, mo eh. Mali-kiss na eh. Si RJ ba? Labas. Ito, Ariel siguro. Nabasa sila sa uwan ba? Ano say? Oh, kadun.
Tagasa man siya kasuwa. Nakita mo ito? Tagasa na kasuwa. Oh, yes, sino ni Jati. Ano yung kuibo na po? Wala ka mo na din kasi. Yun. Ayun. Ayun. Uy, ini sa bang ko dili sigaw. Duwat mo dun ang yun, tali sa iyat ba? Minit ka doy, yung katulog. Medyo kaya mo ko na kasi. Yun din ang ali sa ba? Ayun ko nga. Kasi ali yung isa tong kasuwa ba niya. Medyo ko sige kasuwa. Nagumupo na dyan sa iyo. Ayun ba ito? Kena ko ito. Oo. Son. Oo. Ang kasal mo yan doon? Ano sa balita? Extent 10 sana all nagniwala. Iya na kalau sama dewa. Lagi? Dak karaga dak. Bisag mo tang ko. Mulai na. Antam dia dawat percaya. So yun. Ate. Inspired lagi si Janine. Inspired si Janine. Masa? Unsa? Unsa ba? Ano kami na kayo pwede ka po lumot? Pwede ba? Ano mo kami na? Saleg ten kay nak. Magkaroon na doon. Kasi kung parehas sa kadang nabisita sa akong suon ba? Nga, isip niya. Later na. Oo, wow. Isip sa house. Hindi naman katapos.
Ano si Kato pa pa ng kamera? Uy! Oo, ano? Che! Victory na! Che! Victory na ba? Ito ko na yan ito ko. I-upload. Di ba? Kubang. Kubang. How ka makanta? Sunod mo, Day! Ah, bingka yan. Kaya yan, bingka. Sabing ka. Sabing ka. Sod mo ka rin. Sod mo ba? Sod ba? Sod. Te, smile ka eh. Ako lang daw. Hindi mo na picture ate. Uy, nabusok na dito sa mukha. Ah. Ato, tanang. Oy. Archie. Tirano. Yan. Yan. I-interview na ako sa mga bata. Dahil mga bata da. Hi, Bibi. Bibi. Isa nga ninyo, Bibi. Mga bata, nadiring, bilar. Isa may mga nga ninyo, Be. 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 Sindi! Ano si Sindi? Hindi, dala si Sindi.
Ay, matumba dali ka ganun sa doon. Ano yung nalaman? Ano kalawan? Ano lagi lang gusto? Okay, 1, 2, 3, strike. Ito pa, ha? Ako pa, ha? Ano mo? Sini. Tao din yung bahan. Oh. Ito, mamistahan lang kami na rito. Oh, ito yung Ay, ba't mo Patangin sila sumukot na bandar tao. Live bro na din. Live na. Hindi makatawa doon. Hindi niya kinagawa. Grabe na watching ko pa.